Ako si Dato Jumong Jumorito Guainon. Atong paghisgutan na pud karon mga kaigsuonan ang mahitungod kung unsa day ang proseso sa pagpili sa usa ka tribal leader sa tribong lumad. Partikular sa amo sa tribo sa Higaonon, ang among pamaagi sa pagpili niini, mintras gamay pang usa ka bata, ginatan-aw na siya sa mga katikulangan ug sa komunidad kung ang iyang kinaiya haumba siya nga mahimong leader inigdako niya. So kung ang usa ka bata makita nga maayo og kinaiya, mahilig mahilig magtabang sa iyang isikatawo, mahilig siya nga makigbarkada, mahilig siya maghunahuna sa uban, laktod nga pagkaistorya, makisama siya o dili lang kaugalingon ang iyon huna. Pag abot sa insaktong edad, kani siya pagasugdan o ginatawag namog tagaan siya o timaan. So muna ginatawag nga pamungkasan pero dili pa siya dato. So kung siya pamungkasan, himuon na siya ginatawag namog basbasonon o kanang ginatudluan sa dato. Pag himuon na siyang basbasonon para makaobserba kung unsay mga pamaagi diha sa mga ritual o husay, so ato man ang makita kung unsa siya klase nga pagkadato. Kaya ang dato dili lang isa. Naay dato ginatawag baylan, naay dato ginatawag balaghusay, naay dato mga ngaso, naay dato nga ginaingon nila nga bagani, naay dato nga mananalsal, ug naay dato manikop, ug naay dato manguyamo, ug naay bae nga mananabang. So daghang klaseng komitiba ang tribo, dili lang ingon nga usa ra ka komite ang tribo kun dili daghang kini nga mga komitiba. So kung ikaw baga obserbahan kung human ka gipamungkasan, so tan-awon kung unsa gi imong hilig diha sa imong pagkadato. So kung maghilig ka og sulbad sa mga problema sa tao, ay ha ka pagabunyagan og dato nga balaghusay. Kung hilig ka sa ritual ug ha ka panambal ka, so bunyagan kag dato nga pagka baylan. Kung hilig ka sa hiskutanan nga mulaban sa gidaog-daog, kay isog ka, makig-away ka sa mga manglulupig sa katawhan, so pagabunyagan ka og dato nga bagani. Apan kung hilig ka sa paghimo og sundang o unsa man na, banyagan kag dato mananalsal. Kung hilig pud kag pangayam o kining magiingon nato nga mga baboy ihalas, nganlang kag dato nga mga aso. So daghan nga klase ang komitiba sa kadato, dili kay usara ang dato. Pero kung ikaw sa katawo kabalukas tanan komite, mo nay ginatawag nga ikaw ang limubungan o inamay ba sa ubang termino ug ang ubang gitawag nga kinatangkawan. So mo na nang ginatawag karon sa English nga tribal chieftain. So ingana ang pamaagi sa pagpili sa tribal leader, pero before ka mahimong hingpit nga dato, pagabunyagan ka pa, pinaagi sa ginatawag nga panagulambong, isunod na apay ginatawag nga pamayok-bayok nga dangol, hantod na ay ginatawag nga gulugondo nga dangol, hangtod nga idangag ka sa inoloban, ay ha ka mamahimong hingpit nga taas nga dato. So mga kaigsuonan, kana ang kultura sa tribong Higaonon partikular sa pagpili sa mga tribal leader. Ang problema nato karon kay ang dato karon wala na nagasubay ni ana nga maong customary law og balaod sa tribo. Kay kung kinsa tong gusto nga magdato, bahalag wala sa leadership, dili siya matinabangon, dili mahigugmaon sa iyang isikatawo, dili mahigugmaon sa kalinaw, basta kay makapatahi og uniformes pagkadato og mapili siya og naa siya lakas og bakir, mahimo nang dato. So kana ang atong nahimong problema karon, nga hinungdan nga matud pa, murag sa buwagan og hinog nga rambutan ang plaza sa Bukidnon panahon sa kaamulan, pero walay nasulbad nga mga problema. Kaya ang dato man unta tigsulbad sa mga problema, dili tigmugna og problema. So karon ang dakong hagit kato mga kaigsuonang tribo sa tibuok Bukidnon ug tibuok tribong Higaonon ug tibuok Mindanao, kung unsaon nato nga kita musubay sa insaktong dalan sa ginatawag natong customary law nga gi-recognize sa Republic Act 8371 kung Indigenous Peoples' Rights Act. So pag hinaot nga kining tanan pamalandungan sa atong mga kaigsuonang tribo, hilabi na sa mga tribal leader, kung unsa na yung usa ka tribal leader o unsay atong komitiba kung aha tanapit base sa atong mga kakayahan. Kana lang hangtod sa sunod natong panagkita nining maong panaghisgot nato, ato na pong paghisgutan pohon kung unsa pang ubang mga proseso o kahimtang sa atong mga kaigsuonang tribo sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok Mindanao ug ingon man partikular sa among tribo sa Higaonon. Madako na salamat. Yan ang si Dato Inbanwag Jumorito Guainon.